Gibati mo ba ang kalisod sa atong kapanahunan karon? Gituuhan mo ba nga si Kristo duol lang uban? Ug ikaw naghandom nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Aniya ang atong tulumanon. The last warning message. The last warning message. Sa Sanatay Adventist Church, kung Iglesia Adventista del Séptimo Día nga nagdala sa lugo sa tulog ka manood. Iyan nining kagabion mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan ng kasulatan. Busa ayaw pakiasa ang pagpamuno. Kaya dunay panultihon nga nagkanayon. Makahinsabtod sa kabata ang pagkahadlok sa pagdulong sa langit. Apan ang malisod sabtod ko ng usa ka taong nahapon, mahadlok sa pagdulong sa kahayag. Unsa man kining kahayag sa balaan ng kasulatan? Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon. Ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong kalagyanan. Ug karon kaniya ang inyong ubos nga igsoon. Sama kausama yung pagpaminaw ka natong tanan mga higalag mga kaigsunan. Kami nagapanghinaot nga nakamo sa maayong nga panglawas uban ang grasya sa atong Ginoong Kristo magabad ka nato. Sa ingpit na sab nga pagsugod sa atong nga program nga nato Brother Tony alang sa pag-offer of prayer magampo ta mga higala. Ang kasingka Amahan namo nga nakas sa mga langit, balaan ug silimbahon ng mga Dios amahan dalaygon ka sa katapusan. Dili kami matagbaw amahan sa papayag ni pasalamat tungod sa pagkamaayo kanamo nga din ikaw kanunay nagauban nagabantay. Ilabi na gyud amahan sa tibok adlaw nga ipapahulay nga imo kaming gubuan sa panalangin. Ilabi na gyud sa mga pagkaong espirituhanon. Salamat kay amahan nga nining matahom na usab nga kagabion nga makapadayon usab kami sa pagtuon sa mga pulong pinaagi ning istasyon nga may gihimo nimong instrumento amahan aron ang mga kamatuoran mapaabot ngadto sa mga katawhan nga wala pa masayod niini. Amahan nga langit nun, gihahib tabangin kami sa tanang naminaw nga ikaw magahikap sa mga kasing-kasing nga sila maglamaton o hawasa ka na mo amahan ng garbo sa matag usa ka na mo amahan nga mo ay makababag sa mga pulong nga dilit na mo masabtan. Magtabangi kami amahan, ilabi na gyud sa mga kaigsunan nga nagasuporta kanunay, nalangini nga mabatnan ang mayong panlawas, mga pinansyal nga kinahanglan o sa mga sining istasyonan usab amahan nga imong gihimong instrumento. Panalangini ang tagian inis tanang kawani. Kaya side kami amahan sa ang pagkatawhanon wala kami mahimo kung ikaw dili maguban magatabang ka namo og sa kaalam ang kinahanglan aron sa pagpasabot ngadto sa mga katawhan. Kining tanan among isalig itugyan pasaylo ang among masala sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Kristo nga among luwas. Amen. sa matinong mano. Ang panahon na atong ginapuyo adunay na hanga katalagman. Apan mo ba ligayo ng Ginoo sa langit niya kita dadun dito hangtod niya ako magmalimayo hangtod niya makitang himaya dito sa syudad nga lamping mata iandam sa matinong manon giandam
Sa makausab, mayong pagpaminaw ka natong tanan. Welcome na usab kita sa atong programa. Ang atong tulamnon, The Last Warning Message Ministry. Diyon sa ka-program nga gituyo sa pagmugna sa pagbahat kanato sa mga pulong sa Ginoo gikan sa balaan nga kasulatan din kini nga programa budawat usab og mga pangutana nga abot ninyong ipakisayod kabahin sa Biblia unsa man ang pundok nga inyong gapilan sikta nga gipasakupan kana dili babag kay kini nga program alang kanatong tanan ipagi lang sa pag-text pinaagi lang sa pagtawag pinaagi sa pag-comment sa atong live pinaagi sa presenting kamatuoran Facebook account mahimo ninyong mapaabot igsoon ang inyong mga nagkadaiyang nga mga pangutana. Alang sa wala kakuha sa itong numero, maghapon nga number is on 0912-453-0693. Usbo na to, 0912-453-0693. Sa ato usab ng mga kaubanan, Brother Joel, palihog ko sa mga bro. Okay, may gabi sa tanan no, kutob sa abuton ning ato nga tingog, mayong pagpaminaw sa tanan. Unya sa wala po nakakuha sa akong number, mahimo pud mo text nini nga Globe 0956-600-9743 0956-600-9743. Okay, imo Brother Tony, nadala nimo mo. Okay. Sa magkasama, mayong gabi sa tanan, no? Kutob sa buton sa itong tingog. Mayong pagpaminaw, mayong gabi. Welcome na sab kita no sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo ug kami nagadapit kaninyo sa pagpaminaw ug sa wala pa gusto po mo tanan no sa mga nagamit og smart 0930-0481-359 0930-0481-359. Okay, may pagtan-aw usab sa itong mga viewers sa Facebook, may pagtan-aw diha. Ejimar Salinas Tagli, Guazon Rich, may pagtan-aw Jingjing Heroila Larazan, Merlita Fernandez, Happy Mahusay. Salamat sa mga nag-share sa itong live, no? So, sa pagpadayon, makiksunan, samtang nagpaabot sa inyong mga pangutana, manimbaya sa ata makiksunan, unahon na to yung mga kiksunan na to nasa gawas, sana? Pasudla sa dawi, sila, patimbayaan sa nato na sila, be. Kasi na sila gustong itimbaya. Sulod. Atong mga magbubuhat man ini nga mo ina-assign karon dito sa Pikalawag is Indi. Panimbaya Brother Vinder. Alang sa itong mga tigpaminaw para madunggan po nila mo ang imong nga tingog ilabi na sa inyong mga estudyante diha sa SND Lanao. Panimbaya atong ihatag ang panahon ni Brother Jonathan Vinder. Sige bro. So, may gabi ka na itong tanan mga igsonan. So, ako lang panimbaya ni ang mga panimalay nga among na duaw, among na sangyawan sa pulong sa Ginoo. So, diri sa Dablisto ni panimbaya namo si tatay nga tagapagpaminaw man dato siya si Julito Laure. Tay may gabi tay kami itong mga evangelist nga nakana si Mambalay. Tapos gi sundan ka na mo adto na tong mga sunod adlaw. Kaso nabisi man ka to pero okay ra sa sunod higay may naota nga natay makahimo na punta sa inyo ha. So maorta ko ipanambaya pastor. Okay. Walain Brother Juan, nakay gusto itimbaya ni Jante usab dito? Okay. Alang sa atong pagpanimbaya, akong itimbaya diya ang mga pamilya ni tatay kanito labi na sa iyang mga kabataan. Unya Kompleto ha kinsa man kanito, daghan man kanito sa kalibutan. Siya plido. Daduli. Mga pamilyang daduli diha nga hinaot nga kanunay mo maminaw sa ato ang mga pulong atong pagatuon sa mga pulong sa Dios unya ang Dios magapanalangin labi na sa uban pa nga mga pamilya diha sa mga garay unya naay mga pamilya nga Fernandez unya Yana family. So mao na ang ato ang na duawan nga mga pamilya nga ato ang na sangyawan sa mga pulong sa Dios nga hinaot kanunay mo paminaw kun do na mo'y mga cellphone pwede pud mo makahimo sa pagtan-aw makabiyos sa ato ang live labi na ni pamilyang Rio nilang Antipi diha o ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, sa pagpadayon Brother Tony, nakay gusto itimbaya? Akong timbaya usab diha ang una-una sa
tanan mga kaigsunan labi na gyud sakop sa Region 9B o dito sa District 3 no sa Sibugay mga gabi diya kang tanan o kutob sa abuton sa tingog labi na gyud sa akong uyuan diya nasa kapalaran si Yo Ruel no may gabi diya Yo Ruel Francisco kauban ni Tia Wilma may pagpaminaw diya kang tanan og inuman na Tio Liboy og diya pud sa kapalaran si Dansoy Kalutis no may gabi da bro og naminaw ka karon minaot nga madungagan ang atong natun-an pinagis balang kasulatan og pwede pug ka maka-text diya no og na kay cellphone sa mga number na mong gihatag og maayong pagpaminaw diya kang tanan kutob sa buton sa tunga tingog maayong gabi minaot mi nga naamo sa maayong panglawas. Okay, salamat og sa pagpadayon mga kaigsuonan. Salamat sa atong mga viewers sa Facebook no og sa mga nag-live o nag-share sa atong live ngadto sa ilang mga kapamilya, ngadto sa ilang mga timeline aron nga mas mo daghan pa ang makakita, makatan-aw sa atong programa, sa atong pagpahat, pagmensahe, pagpaambit sa mga kamatuoran gikan sa balaang kasulatan. Mahimo na ninyong inahinay og paabot ang inyong mga pangutana. Naamoy mga pangutana kabahin sa Biblia. Unsa man ang pundok nga inyong giapilan sikta nga gipasagupan, dili na babag mga kaigsunan kay kini nga program kani alang kanatong tanan, no? So nining takna mahigala samtang napaabot mi sa inyong mga pangutana, magisgot-hisgot lang sa tagpulong sa Ginoo, no? Kining kabahin sa ato nga panahon karon mga higala nga ang atong kapanahunan makita nato ang grabe nga pagsamot sa kadautan, no? Nga ang kangit-ngit makigsuonan na gyud sa tungang gabi ang kahintang sa kalibutan karon. Ngano nakaingon ta igsuon nga naidaghan nga mga kalamidad, mga aksidente, mga pagkalas sa kinabuhi, napay uban nga mga balatian, napay bagong virus, no? Naipa-virus na ay bagong ang mga balita makigsuonan nga makapag-uol sa atong kasing-kasing tungod kay mga balita nga mga pagpatay, mga disgrasya, mga kinabuhi, mga bata pag-ayo, mga kinabuhi nga nakalas mga kaigsuonan. O diha nato makita ang makaigsuonan ang kalibutan nato mga higala magahatag kanato og daghan nga mga kaguol. Hinungdan makigsuonan ang mga tao isod stress, no? Gubot ang ato nga mga huna-huna tungod kay grabe ang kaguol sa mga pampolitiko, daghan ng mga issue kabahin sa corruption, bahin sa panag-away, batok sa politiko ngadto sa kapolitiko, sa local man o sa national level na ay daghan nga mga kagubot. Conflict, no? O sa ubang lugar pagigsunan ay mga pag-traffic mga kaigsunan, mga family problem, no? Sa ubang lugar pag ay mga racial tension, no? O mga pagkahadlok mga kaigsunan. Dito sa Iran tungod sa grabing pagsukol po ng Iran sa US, dili po sila magpadaog-daog, focus sila sa gubat. Nga tungod ni ana mahal ang palaliton, daghan na walag trabaho. Ang mga tao nagrally. Niya sa tungod sa ilang pagrally, nasuko ang gobyerno nganong nagrally, gipamatay sila makisunan ni abot og 36,000 ang gipamatay nga mga Iranian tungod lang kay nagrally sila sa gobyerno tungod sa ilang kagutom, tungod sa ilang kalagot. Ngano naunsa naman ta? Grabe ka mga katalagman, no? Nga makapag-uol sa tao. Hate, greed, no? Mga kabalaka na agyod sa matag tao karong mga panahon. Matod pa sa usa ka libro igsuon nga Stress Management, usa ka naguluhan og A Comprehensive Guide to Wellness, page 9. Ingon ang maong basahon, it is estimated that as many as 75% of all complaints presented by patients are stress related, no? Matod pa 75% ka mga pasyente, no, nga nireklamo nila dito alang sa pagpatambal
kasagaran sa hinungdan makisunan stress related, no? Usahay na mga tao nga burag smile ra pero stress na ito, na depression, na mga kaguol, no? The list of this disorder is long and growing, no? Mo hinungdan kining stress de igsoon mo hinungdan ni sa ulcer, stomach disorder, migraine, hindi nakatulog, no? Ano hindi makakatulog? Ambot lang ay ang rason di ay kay stress. Tungod sa mga problema, tungod sa mga kabalaka, tungod sa kaguol, kagubot sa kalibutan. Tension, headache, no? Sakit kang ulo, kalitrag kalabad. Tungod na stress ka igsoon. High blood, no? Taas ang dugo. Nganong taas ang dugo? Wa ka bantay nga stress ang usak sa hinungdan. Muscle ache, sakit bura man pamaulan ko. Umunta ko trabaho burag sakit kay ako mga muscles. Skin diseases as well as psychiatric disorder, no? Napay mga pagkadaot sa mga panghuna-huna. Nga ang uban makisunan mo trigger gyud padulong gyud sa suicide. Tungod na sigsuon sa gitawag og stress nga na nagakahitabo mga kabalakag, mga kaguol, mga balita nga atong makidunggan sa atong palibot, mga katalagman sa kalibutan makigsuonan nga musugot tag sa dili naa sa atong kapanahunan karon. Niingon ang Stress Without Distress usab nga libro, page 85. Stress is the spice of life, no? Ang kini ko ng stress ko no, murag ko anra ni ba kanang kung sa kuan pa panakot ba kana bang lamas, no? Since stress is associated with all types of activity, we could avoid most of it only by never doing anything. So, malikayan usab nato, no? Daghang nga pamaagi ni ini. Bisag wala kay gihimo. Unsa man pananglit, ang Dios manggod makaisunan, wala nagkulang sa paghatag sa tao og siya Diyos manggod siya sa kahusay. God of orders siya. Inong na nakita na niya og nakabalo siya sa kahimtang sa tao. Muna nga sa nining kalibutan, nining gipuy-an nato karon makigsunan, usahay malibog ta sa mga makita nato nga mga dalan kung unsa gis angay subayon sa tao. No, inungdan ang uban tungod kay dili na nila masabdan daghang kay mga problema, muadto sila sa ngadto sa mga chemical nga mga drugs, no? Ang uban inom na lang og mga alcohol, no? Stress na kayo, sup-sup na sigarilyo, wala ka malo tungod na sa stress, sup-sup, no? Usa na sa ila ang gihimo nga stress reliever, no? Pulong stress reliever but pasabot pampawala daw sa stress. Pero ang tinuod ison wala na wala ang stress kundi mura ba og pawala lang gamay kadyot. Pero pag human na mobalik gyud gihapon. Muna ang uban makaigsuonan tungod aron malihawon nilang ilang kagalingon, ilang gihimo gisudlan nila nga wa sila kabantay nga ang ilang gisudlan ang side effect ni ana magsuonan much greater stress pa noon, no? Mga ang uban tungod sa gustong kalingawan ngadto sa sugal. Ang kwarta na noon imbis palit bugas nahurot na noon sa manok na pula na mukhang matapang. Muna daghan nga ana makisunan. Ang uban ning sulod sa mga bisyo, mga binuang sa kalibutan makisunan. Muna nga ang uban man kigsunan, ang ilang gihimo po magbakasyon sila, no? Para mawala ang stress magbakasyon ta. Okay man po na, pero maingon nato igsuon nga short term na siya nga relief, no? Kadyot ra, example, isa ka semana, pinakataas na lang isa ka semana ning bakasyon. Pag humana na, balik na po sa realidad, no? Yung ana igsuon nga makita nato. So, ang pangutana igsuon, unsa man ato nga buhaton di ay, no? Unsa may ato nga paglaom ni ining tanan. Sa Mateo kapitulo 11, brother Joel palihog ko, 11:28, ang Dios makaisuuna naghatag siya og pagpangga sa tao. Unsa iya ang awhag? 11:28 sa Mateo. Umari ka nako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. So unsa daw igsuon? Kita nga gibugatan, kita nga nulayahan, kita nga mga naay mga kaguol, umari kamo. So kini di ay kapahulayan igsuon ngita kag kalipayan kung gusto kang mangita og perfect rest, no? Kining perfect peace dili na siya human achievements, no?
Dili na makabuot sa tao makisunan, pero usa ka na ka divine gift, no? Gasa ka na sa Dios nga iyang mahatag kanato. Og ang Dios makisunan iya nang gihatag sukad pa sa sinugdanan. Ang tao lang gud brother Tony, tungod kay gusto sa tao nga kabuton ang talang gusto niyang buhaton magtuman siyang gusto. Hinungdan nga daghan nga mga kaguol nga unta ang Dios di ay nagplaster niyang tanan dili tungod kay unsa iyang katuyuan aron unta nga ang tao kahatagan og kapahulayan. No? Gihatagan sa Dios ang tao og unom ka adlaw. Gibuhat niya ang langit ug ang yuta sa unom ka adlaw. Nga matud pa sa Genesis 1 versikulo 26, gihimo niya ang tao makigsuonan sama sa iyang dagway. No? Atong bantayan ug atong hinumduman igsuon nga ang atong dagway igsuon sama sa Dios. Ug tungod kay pakasama ta sa Dios makigsuonan, iyang gihatagan tag plastar nga pamuyo makigsuonan. Sa Genesis Kapitulo 2, palihog ko Brother Tony. Genesis Kapitulo 2, sa versikulo 2 magsugod. Ang sige ingon diha. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. So unsa daw igsuon ang Dios natapos ang iyang paglalang sa kalibutan sulod sa unom ka adlaw sa ikapito natapos na gyud. Unyon sa iyang gihimo dayon. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gihubuhat og nahimo sa Dios. So igsuon ang ikapitong adlaw mga igsuon natapos sa Dios, iyang gipanalanginan ug iyang gibalaan ang maong adlaw. Hinungdan nga ang ikapitong adlaw usa ka na kabalaan nga adlaw makigsunan kay usa ka na ka adlaw nga iyang gihatag nga mo'y adlaw nga pinasahi nga atong ihatag sa ato nga magbubuhat. Atong mahinumduman giunsa ta pagbuhat, mahinumduman nato kinsa atong ang nagbuhat kanato. Nga niining adlaw igsoon hinumduman sa tao. Dili niya kalimtan igsoon kung kinsa siya, asa siya nagikan, ug unsa ang walay katapusan nga pakigdugtong nato kaniya. Og niining adlaw makisuonan special ni niya nga gidesign alang sa tao makisuonan. Aron ang iya ang mga hunahunahon unta sulod sa unom ka adlaw, trabaho, eskwela, etc. igsuon nga mga buluhaton usa ka 24 oras nga gihatagan ta og kapahulayan. No? Nga ang tao igsuon gitugutan niya nga mupahulay nga niya ng adlaw musimba ug ang atong kalag makigsuonan mamalandong sa mga espirituhanon nga butang. Muna kining adlaw igpapahulay makigsuonan usa kini ka adlaw nga pinasahi ang gihatag panangga gid unta sa Ginoo ang tao bertuni. Pero ang tao ison dili makontento nga. Sayanga po ng isa ka adlaw, pwede isa ka oras, 2 ka oras lang ang simba niya. Pag humana na, balik na po sa stress, balik na po sa trabaho, balik na po sa mga laing buluhaton. Ang design sa Ginoo, unom ka adlaw, palingkamot diha. Isa ka adlaw, ihatag na sa Ginoo kay niya ng adlaw, pahulay ang mong lawas, mamalandong ka sa espirituhanong buta. Ano nga, dili na, labad imong ulo permente, magsikil problema. Ang imo ay son, pang espiritual na po ba? Urag pakapahulayan sa imong kalag. Nindot kayo ang plaster sa Dios. Pero ang tao makigsunan, usahay dili gid mutuman. Dili gid magtagad. Dili ganahan. O para asa ganina? Marcos, Brother Joel. Marcos Kapitulo 2, versikulo 27. Kining adlaw igpapaulay igsoon gibuhat alang kang kinsa man ini. Alang man ni sa mga Israelita lamang, alang man ni sa kaliwat lamang ni Abraham sa unod, kang kinsa man di ay kini gibuhat. 2:27 sa Marcos ang pulong nagakanayon. Og siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. So unsa di ay ang igpapahulay gibuhat alang sa tao. Wala nag-ingon diha nga ngadto lang sa mga Israelita, wala nag-ingon diha nga alang lang sa kinsang mga kaliwatana ang nakabutang diha tao. O magisgot ganitag tao makisunan, ikaw, ako, sila, kita, mga tao makigsuunan. O alang ka nato ang maong pinasahing adlaw gihimo. Kay gibuhat ka na alang sa tao. Ang tao gibuhat sama ta sa dagway sa Dios. Gibutang na niya sa heart of the law, sa kasing-kasing sa balaod, sa pinakatunga-tunga nga sugo sa Ginoo.
kasing gusto niya kasing-kasing gyud. Naa sa tunga-tunga gibutang hinumduman ang adlaw igpapahulay. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11. Na hinumduman mo, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the 7th day is the Sabbath of our Lord your God. Hindot kayo igsoon. Adunay unong kaadlaw nga pabuhaton ta sa atong bulhaton, ang ikapito alang na sa atong Ginoo. Nga in it you shall do not work, you nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger is who is within your gates. For in the 6 days the Lord made the heavens and the earth and the sea and all that is in them. So ang Dios makigsuna nagbuhat sa langit sa yuta and rested on the 7th day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. So igsoon klaro kayo. Gibutang na niya sa iyang kasuguan alang sa design sa tao nga labaw naton makita ang mga kagulanan, makita natong mga katalagman, makita natong kasamok. Ang Dios makisuna nag-design kanato pinasahi nga adlaw nga nianang adlaw ato nga masilibrar ang Dios ang kapahulayan diha kang Kristo kalinaw nga dili lang kay short time kundi permanente na gyud na isuon nga sa matag semana gihatagan tag kapahulayan alang sa mga kaguol, mga kagubot sa kalibutan nga atong makita. Diha nimo makita isuon nga ang Dios naagyo untay design, naagyo unta siya giandam alang kanatong mga katawhan. Nga ato lang isuon hinumduman ni nga bahin nga kun ang tao gani bisag mga butang sa kalibutan kinahanglan gani kapahulayan unsa nakha kita. Muna nga hinumduman nato na isuon hatagan kini natong pagtagad sa atong tagsa-tagsa. Atong i-appreciate unta ang gihimo sa Ginoo alang kanimo kanako. Bisan si Apostol Pablo, bisan sa bagong tugon makisuna nagsulat siya diya sa basahon sa Hebro nga ang tanan nga mosulod sa kapahulayan sa Dios, kapahulayan sa kaluwasan, iyang gigamit ang Sabat igsuon ingon nga maoy kapahulayan nga gihatag sa Dios. Sa Hebrehanon 4 versikulo 4 magsugod Brother Joel laktaw sa 9. Kaysa sa kadapit siya nagsulti may tungod sa ikapito nga adlaw ingon niini nga paagi. Og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Bersikulo 9. Busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. So adunay kapahulayan alang sa tao sa Dios. Nagpabilin makisunan. O kay nagpabilin man, kinahanglan ato ng paningkamutan sa pagtuman. Kay ato hinumduman isuon, at it shall come to pass, ningon ang Isaiah 66:23, nga from new moon to another, from Sabbath to another, ang tanang katawhan, all flesh shall come to worship before me, says the Lord. No? Basaha gani Isaiah 66:23 nga bisan sa bagong langit kung gusto tang musulod sa kapahulayan diha sa gikan sa sala, gikan sa kabisi sa kalibutan, pahulay ta sa kapahulayan nga gihatag sa Dios nga adlaw. Nga ni anang adlaw isuon bisan sa eternidad. Ningon si Propesa Isaias sa bagong langit ug bagong yuta. Og manabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, ug gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. So klaro kay so no? Ang giingon sa balaang kasulatan. No? Kabahin sa adlaw igpapahulay nga pinasahing adlaw gihatag sa Ginoo alang kanimo kanako. Nga ni nga adlaw ikaw ako kinahanglan magpahulay tungod kay niya ng adlaw kana pinasahi alang sa pagpamalandong nato sa mga butang espiritual nga gi-design sa Ginoo nga taliwala niining kagubot sa kalibutan, taliwala niining makaguol nga mga katalagman sa kalibutan. Ang Dios makisunan naghatag og adlaw diin ang tao makisunan
makapamalandong sa mga butang espirituhanon. Okay, sa pagpadayon ni Soon, may pagtanaw. Virginia Misa de la Piña Simbahon, may gabi, Pastor, sa imong kaubanan. Pastor Mausay, kauban kamo subong ni Joel Mano. Regard lang ko sa iya, Pastor E.G. Mar Salinas Tagli. Ansyo GC, may gabi sa tanan. Ilabi na sa tanang nagtanaw sa live. Patimbaya ko sa kabuhi akong mamagpapa si June Ansyo ug Mama Jocelyn. Watching from Cabanatuan, Nueva Ecija. May gabi diha, Brother GC, no? Sa atong mga kigsuunan diha sa kabuhi. Kaniha, salamat sa pag abi-abi. Salamat sa pagpangga, no? Mga Ancho family, Binuya family, Cuevas family, Lambuhon family, mga Casis family, Brother Novelito, no? Lumihilio, may gabi diha. Mga Pipito family, tanang mga kigsuunan nato diya, salamat kay sa Ginoo sa madasigon nga pagsimba. Nakay binasay itimbaya dito, bro. Matanon dito ba nga dasig pod? Itimbaya pod. Sige. Timbaya para malipay po to ba nga dasig gyud ko kay gitimbaya ko ni Brother Joel. Ha? Timbaya lang ko. Para malipay po ba nga nanimbaya di ka. Kasi naminaw sila karon. Sige, timbaya. Ha? Timbaya ng mga batanon na to dito ba? Ilabi na ni sister ko, itong mga batanon na itong dasig, ano ba? Hindi yan, dasig, biya kita dito kaya. Kalimot na ka? Wala siya no? Wala siya. Jeanette Gomez, may gabi isa tanan. Pastor, may gabi isa, no? Ronnie Iyana Bigas, may gabi ninyo diha, Pastor. Panimbaya ko sa tanang mga naminaw. Karon may gabi diha, Brother Ronnie Bigas sa Kalingayan, no? Erlinda Fernandez, IP Mider, may pagtanaw sa banti. Ang Diyos magapanalangin, no? Salamat sa mga nag-share sa itong live, no? Nga daghan mapabutan sa itong ministry. Okay, hatag na tagpagtagad sa mga pangutana. Unahan na to, 1490, Brother Tony. Pastor, may gabi, mangutana lang ko, Exodo 20, versikulo 10, pananglitan, Pastor, kung ang mga anak, dili sa balista, kinahanglan po ba papahulayon sila sa adlawng Sabado? O kung adunay bisita nga dili sa balista, papahulayon po ba sila? Kay sumala sa verse, bisan ang dumuluong nga nasulod sa imong pultahan, papahulayon man pod. Palihog pasabot, Pastor, salamat. Sige, uturon pagbasa, Brother Joel David. 20 versikulo 10 sa Exodo. Apan ang adlaw nga ikapito mo ay usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyobang nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong mga anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. So, ang pangutana isoon duha ka buok. Una, kadto sa mga anak, no? Na kay mga anak nga example, dili sa balista. Wala ni sunod nimo sa pag-alagad. Sa ikaduha, kadtong bahin sa mga dumuluong, at least paninglit kung naa kay bisita, unya imong bisita dili pud sa balista. So, ang pangutana, kinahanglan ba sila papahulayon sumala sa bersikulo? Sa balang kasulatan igsoon, kung imo yung sabton, yes, kinahanglan jud silang mopahulay. No? Kung dili man sila mo sulod og simbahan, no, at least dili sila mo trabaho. Example, okay, isip amahan, kung di mo musulod sa akong pag-alagad kay dagko naman mo na naman mo ibuot, makapili man mo sa inyong gusto, dili man mo mukuyog sa akong pag-alagad, at least respetuan ninyo, isip ni ginikanan nga naaman sa sugo sa Ginoo nga dili mo trabaho ang mga anak. Kung dili man mo magsabadista, ayaw mo pagtrabaho og Sabado. Kung gusto gyud og tumano na badto nimo mo gina. Kung dili mo mutuman ni anak, example, manarbaho jud ko pa, mo duty jud ko Sabado. Di mo ko sabadista, kamo ra mi sabadista. Ay ayaw pagpailalom ni akong bubong. Kay ang tanan nga nagpailalom kanako, nagpuyo sa akong bubong,
kinahanglan mo pahulay. Bisan ang akong guna, dili pwede hulman sa silingan kay mangguna sila. Kay dili man ka mangguna, Sabado ka, ang imong silingan mangguna, gamiton ang imong gamit, dili na pwede. Bisan imong kahayupan, dili pwede mo trabaho sa adlang ipapahulay. Unsa nakha ang imong anak? So naa kay bisita, oy, bisita, Sabadista raman mi. Unsa man, mukuyog mo simba na mo. Na, dili man mo kuyog. Aw, dili lang mo trabaho. Basing manglaba mo diha. Basing malampas mo diha. Tanan nga naa ilalom sa akong bubong, kinahanglan magpakaamahan juga. Gamiton jud nimo ang imong pagkadpadre de pamilya para mahibalo sila nga ilho na nimo nga balaan. Kung dili mo mutuman ana, ayaw mo pagpailalom sa akong bubong. Ayaw na lang mo bisita og Sabado. Kay kung mo bisita mo Sabado nya mo trabaho ra mo, ayaw. Dili na pwede. Ingana gyud na siya igsuon ang patakaran. Kay sumala sa mabasa nato sa bersikulo, ang talang dumuluong nga naa sa imo ang puloy-anan, ang imong mga kahayupan, ang imong mga anak. Kung dili man sila magsabadista, dili sila patrabahoon. Muna nga, kung lisod man, mutuman yun sila, ang angay yun igsoon, pasabton yun sila. Nga kung dili mo mutuman sa kuha, kay dili man mo musunod, kay gusto mo, di magin mo musunod sa akong gusto. Nya karon kini man yun ako nasabtan, paglahi lang mo bubong, paglahi lang mo og balay. Ayaw lang mo pailalom nako. Kay sama ra man gapon, wa ko katuman na akong simbahan, pero ang sakop sa akong bubong, anang nagtrabaho, gawas anang mga nag-boarding house, na naman lain man ang pamuyo, ilaan man ang katungdanan, pero kana bang sakop sa imong pamilya. Ingana makaigsuuna, no? So ang imong pangutana kanang mga anak nga dili sabadista, kanang dumuluong nga dili sabadista, kung sila mo pa ilalom, muduaw sila, obligado gyud dapat sila nga mo tuman sa adlang ipapahulay. Kung dili man sila mo simba, dili sila patrabahoon. Mo gina, basig pag uli na mo nang labad ako na kay mo agig nilabhan, no? Ito naman ang mga pamilya nanlaba, nanimba man sila. Pag uli nimo, uy, hurot na ang labunon, nalimpyo naman ang balay, kanang limpyo day, nag-general cleaning day. Ayaw. Kinahanglan pasabton jud siya nga. Kami ra ba, sabadista ra ba mi? Kuyog ta ninyo, inviteon mo na mo, simba. Para maka-observe mo dito. Kung mo kisi-kisi jud, dili ko ganaan nila. Kung dili gid mo, isip, kung basahan nimo bersikulo. Ang naamang gud sa Biblia, nga, among gituman kining nakaingon nga bisan unsa nga dumuluo nga nasulod sa imong pultahan. Unya, naa naman mo sulod sa akong pultahan, kung dili mo mukuyog, at least ayaw mo pagtrabaho. Kay kinahanglan mo pahulay yun. Ana yun ison, hatagi yung ngipon ang balaod. Aron masabta nila nga seryoso ka. Aron masabta nila nga prinsipyado yun. Gana kay prinsipyo nga tao. Dili kay under the saya lang nung ka. Mao may gusto sa akong mga anak, mao may gusto sa akong mga bisita, wa ko'y mahimo. Ayaw ison, hatagi gyud og pagtuo, hatagi gyud ngipon ang pulong sa Ginoo. Ingana ison. Bisan tuod mo kay ngon istrikto ra paminawon, ingana gyud ang gusto sa Ginoo. Kung gusto ka mutuman sa iyang kabubuton. Pastor, kaning panghitabo karon sa kalibutan, timeline na bani sa prophecy o tagna sa Biblia kay grabe namang gyud ka worse. Ang pulong timeline mga igsoon, murabag kana bang gikan ibutang ta lang ang timeline igsoon gikan sa paglalang sa kalibutan hangtod sa pagtapos na ay timeline ba na ay mga panahon makigsuonan gitagna na ang tanan. So ang pangutana nimo kini bang mga panghitabo sa kalibutan tagna na ba ni? Yes, igsuon parte na yun siya sa mga katalagman nga magakahitabo sa yuta. Kaya ang Dios nagsaad manggod nga naay great time of trouble, na ay short time of trouble, no? Kini makigsuon na nagtuota nga base sa balaang kasulatan, parte na gyud ni siya sa nagakatuman nga tagna sa balaang kasulatan nga buhian sa Ginoo ang gigunitan sa upat ka manulunda nga hangin sa Pinadayag City. Nga kini igsoon makita nato nga hinay-hinay nagakatuman na nga dag unsay singgit yani sa manulunda diha Brother Joel, City 3 sa Pinadayag. Unsay dala aning hangin makaunsa dinhi? City 3 basa daw. Nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kahayupan. Kakahuyan. Kakahuyan.
Hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agtang. So kini di ang hangin igsuon mudagmal di ini siya sa yuta sa dagat. Ni makita nato ang mga pagdagmal karon. Diha nimo makita nga hinay-hinay na gyud katuman. Kung sa ulan pa iso na hinay-hinay nagtaligsik. No? Unya dili pa ni maog yun. Naa pagipito kahampak nga moabutay makisunan nga magpangagot sa ngipon ang mga tao sa kasakit, mangandoy sa kamatayon. Karon maniguro pa man ang tao nga di mamatay. Maningkamot pa man og panambal. Pero moabot pa gyud ang panahon igsoon sumala sa gitagna sa Biblia nga ang tao nay mangita sa kamatayon tungod sa kagulanan, kasakit nga ilang mabatian. Muna nga pangutana, parte na ba ni sa propesya? Nasulat na ba ni sa Biblia? Yes, nalatid na ang tanan. Nalatid na ang tanan. Ang ato lang makisunan, dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Andama ang inyong dalan. Pag hinulsul ka mo, no? Ngunit tambag perminti ni Kristo. Pag hinulsul ka mo sa inyong mga sala, biyai ang dautan, pag kinabuhi nga balaan, paningkamot, hutob sa imong marangan, kay ang kadaugan naa sa unahan, no? Hindi nga ang Biblia, gidaog ko na ang kalibutan, 16:33. Sa Juan, naa na ang kadaugan. Ang ato lang siyon ang magpadayon. Mula hutay sa katapusan. Daghan nga mga makabuol sa kalibutan tungod sa hitabo sa katapusang mga adlaw, Bertoni, pero ngadto sa mga katawhan sa Dios nga nagbasag Biblia. Lucas 21, mga tao kapanguyapan, mangmurog, unsay nahitabo sa yuta. Itong basahon ha, 21, 25 o 26, unsay bation sa mga tao sa katapusang mga adlaw tungod sa mga katalagman. Sige daw. Og aduna unyay mga ilhanan diya sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Og diya sa yuta adunay kagulanan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. Og ang mga tao pakuyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa may tabo sa kalibutan kay mga tayog man unya ang mga gahom sa kalangitan. So unsa ang buhaton o mahitabo sa mga tao? Ang mga tao panguyapan sa kalisang. Nagpaabot sila sa mahitabo sa kalibutan. Katalagman, kamatay, puros mga negatibo nga mga balita. Maminaw kag balita karon puro gyud daotang balita. No? Kung gusto ka maminaw og maayong balita, diha na lang gyud sa wali. Diha na ka sa Biblia makadungog maayong balita kay maminaw kag 24 oras balhin kag laing istasyonan. Puros yun mga daotang balita. No, ang maayong balita isuon nga adunay Kristo nga nagpakamatay na nabanhaw og nag-offer og kaluwasan. Ang mga tao mga lisang, wala ni nahitabo karon. Nagtan-aw sila sa nahitabo sa yuta. Pero alang sa mga katawhan sa Dios nga nagtuon sa propesiya. Versikulo 28 verse 2. Inigsugod kahitabo nining mga butanga, iyahat ninyo ang inyong mga mata, ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo, kay ang inyong kaluwasan nagkahiyadol na. So insa daw igsoon inig kahitabo. Alang sa mga katawhan, alang sa mga nalingkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ningon ang balaang kasulatan, inigsugod nagkahitabo aning mga butanga, iyahat ninyo ang inyong mga mata, kay ang inyong kaluwasan nagakahaduol na. Na makita nato ang tagna sa balaang kasulatan, makita nato ang propesiya nagakatuman. Muna ang ato na lang makisuonan sa matag-usa. Andamo nato ang atong dalan. Andamo nato ang atong pamilya. Andamo nato ang atong pag-alagad at tubangan si Ginoo. Na kung moabot man kanato semester kamatayon, kung moabot man nato ang mga katalagman, kay dili man nato mapaniguro ang yuta, ato naatay gihuptan nga paglaom nga ng langit, yan ang gingharian sa Dios alang sa mga linuwas. Ikaduha na kong pangutana, Pastor, sa 2 Timoteo 3:2, unsa may pasabot anang hinapi? Unsa may kalainan sa hinapi o panapi? O ganong apil man ang hinapi sa katapusan,
nga ang tao kinahanglan magig kwarta labi na karong panahona nga mahal kayo ang palaliton. Ato basahon brother Juan ha. Joel 2 Timoteo 3:2. Ay sugod na lang sa uno para masabtan nato. Apan sabta kini nga unya sa kulay ang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya ang mga tao unya magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugero, tampalasan, masukihon sa mga nikanan, walay igabalos, dili Dios nun. So naagi di ay. Apil siya sa mga kinaiya sa katapusang mga adlaw. Ang pangutanan niya ba doon, ikaw daw tubag, unsay kalainan anang hinapi o panapi? Kining kalainan na diferensya sa spelling. No? Spelling. Panapi o hinapi. Pero sa punto magigsunan ko nang maghisgot akag hinapi, ang imong hunahuna kanunay na lang gitumong sa mga butang nga mga makasapi ka ba? Malimtan na nimo ang mga kasuguan sa Ginoo, ilabi na gyud nga mauntay angayan sa tao nga anang buhaton kining mga sugo sa Ginoo. Unya kadugayan magigsunan kining gisigutan sa kaulahi ang mga adlaw ni hantud karon nakita na nato nga nagsugod na tang amang tao, hinapi na kayo unya mga corruption ba kanang gitawag karon og bisag lahi man ang panapi kay usa man na siya nga words nga murag kinahanglanon nimo sa matag adlaw kay kwarta man ang makapalit ka kung unsay gusto nimo, pero kanang hinapi nga kuan kanang mahigugmaon na sa butang sa salapi ba kanang dili na ka magtagad mo na nga ang mga tao kung imo siyang tun-an daghang mga kinaiya nya kanang hinapi usa gina siya nga moabot sa tao kung malisod ng panahon kanang wala na kay pagtagad sa pulong sa Ginoo. Kay miingon ang uban nga dili na ta mga lagad labi na gyud og kanang Sabadista usa ka adlaw pagsimba nya ang atong hunaon kulang na ta lisod kay ta no nya anang adlaw sayang kayo mo na nga hinapi ang tawag ana no kay wala na kay pagtagad sa pulong sa Ginoo. Mo na koy ka tuwag pastor. Okay, salamat no. So kining hinapi makigsunan og panapi. Sa akong nasabtan magod kining pulong panapi, mura ba og panginabuhi ba? Kung sa imong panapi, giyon sa nimo makakita kag salapi, muna imong panapi, no? Example, mangisda ka, muna imong panapi. Maligya ka, o muna yung panapi nimo. Pero kanang hinapi, bot pasabot, kana bang sa kuan pa, mura bag naong kag kwarta, no? Nga gusto gyud nimo nga kwarta gyud perminti tagalihok kwarta gyud, no? Dili gyud pwede libre ba? Gusto nimo na ibayad ang tanan. No? Gusto nimo nga bahala og matamakan ang uban basta kay makakwarta lang ka na may ana nga bahala scam hala. Bantayanan kana nga bahin makigsunan hinapi sa katapusang mga adlaw na idaghang mga tao nga usa na sa mga kinaiya nga ang tao mahigugmaon sa salapi. No? Muna nga atong bantayanan kana makigsunan kita nga mga katawhan sa Dios nga dili man dautan ang pagbaton og salapi kay kinahanglan man ta karong panahon na. Di man ta kapalit og walay salapi. Di man ta makuan og walay salapi. Pero ang ato lang ison bantayan nato nga dili ta mahigugmaon sa kana bitang giingon sa Ginoo nga ang root of evil, no? Ang gamot kuno sa dautan wala nagingon diha nga ang salapi. Love of money. Ang paghigugma nimo sa salapi nga abot sa punto ba nga mauna panoon nimo ang kwarta kaysa Ginoo, mauna panoon nimo ang ginansya kaysa kang Kristo, no? Mo nay bantayanan igsoon. Nagkinahanglan ta kwarta, dili dautan ang pagpanapi, dili dautan ang pagpanginabuhi. Ang dautan makisuunan kung ibaylo na nato ang Ginoo. Nga mora ba gunay atbang sa Ginoo bro ni? Nagiingon ang bersikulong dili ka makaalagad asa gayna ba Joel? Nga dili ka kaalagad og duha ka agalon kay mahimong dumta nimo ang isa higugmaon ang usa unya yon sa na pagkasulti basahan daw kuno ninyo be asa kisay unang makauklab asa na Mateo Kapitulo 6 versikulo 24. kana sige Walay bisan kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon. kinsa man ang duha ka agalon diha nga dili pwede dunganon sa tawag alagad sige daw Kay may tabo man nga dumta niya ang usa
og igugmaon niya ang ikaduha. Hmm. O dapigan niya ang usa og tamayo niya ang ikaduha. Kinsa man na. Dili kamo makaalagad sa Dios og sa mga bahandi. So ang atbang sa Dios wa gyud ingon diha di ka kaalagad sa Dios ug sa yawa kundi ang Dios ug bahandi. So ang atbang sa Dios diha mao si Mamon, kumo ang bahandi. Bantayanan igsuon. Ay basin unya malinglata sa kalisod sa kalibutan paagi mong sa yawa aron nga ang tao makisunan ibaylo niya ang Ginoo. No? Ang kwarta mong gud ni magamit man na suporta sa buhat, dako kay nagtabang. Dili kalihok ang buhat ug walay suporta ang makisunan. Dako kay nagpapil sa ministry karong panahona. Pero kung moabot sa punto nga bahala na nang waliha, unahon ako ang akong kaugalingong kalipayan, no? Naay daghang palitonon ako, panindot to sa akong balay, akong ipamansyon akong balay, ako ipasina akong balay, palit ko aning butanga, walag tuo. Niya ang buhat sa Ginoo napasagdan. Napay uban Bertoni nga gasinaw-sinaw ang balay niya, ang simbahan nga guba. Nga gasbat, no? Kung itapad igsuon ang balay burag 1 million, ang simbahan 1,000. Nga gitapad ra pagyud og himo, balay og simbahan. Di mo maulaw si Ginoo ana. Wa mo ngilngigi ana. No? Wa ba ka mo nahigugma gyud sa lapi inay sa Dios. No? Bantayanan nga bahin makisunan kay ang Dios ra ba siya nga abughuan. Muna nga again dili dautan nga mangita tag kwarta, dili dautan nga manginabuhi ta alang sa atong pamilya, sa kaugmaon alang sa atong mga kabataan, pero kung moabot sa punto man nga ibaylo nato ang Ginoo tungod sa salapi makisunan, bantayi makaisunan kay base niya mawala ka tungod sa pagigugma. Mao bitaw ang usa ka batan-on Bertoni ningon siya, Ginoo nabuhat na nako ang magtuman sa sugo kanang imong permanenteng wali sugo, natuman naman nako unsay kulang nako. Ningon ang Ginoo, sige daw be, ibaligya ng imong kabtangan be niya, sunod ka kanako, ihatag na tanang imong hinaguan. Pila ka tuig nimong tinigom niya, ihatag lang nimo sa kabus. Yung mga makaingon tingali siya, ihatag na ko na sa mga taong tapulan. Nga ako perti na kong hago ani pila ka gabi, pila ka ko anang singot akong pag natigom ni nako, niya ihatag nako ni sa mga tawo nga wala sila gihimo. Ihatag ang tanan. Mana ang ban? Ningon ang Ginoo, pagkalisod sa mga nagsalig og bahandi, Marcos 10, nga makasulod sa kingharian sa langit. Masayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa mga bahandianon ang pagsulod sa kingharian sa langit. Kaya kung dili man kakabalong mo dala manggod, kana bang ikaw mo ay gigamit sa kwarta, dili ikaw na gamit sa kwarta, delikado kina. Naidaghang mga tao sa Biblia nga mga dato, pero makaingon man tang sure ang ilang kaluwasan. Nicodemo, si Zakeo, si Solomon, ay daghang mga dato gipanggamit sa Ginoo sa bulhaton. Kung dili ta kaingon nga basta dato di na pud maluwas, ay mga dato ang kabalo mo dala sa ilang salapi. Pero kung na dato ka dayon dalo ka, dili ka kabalo mo tabang sa nanginahanglan, daghan kag salapi pero dili ka maduulan, wala kay gihimo alang sa Ginoo sa iyang bulhaton, bantay igsoon kay basin unya og mo nay atong gisimba, no? Mo nay atong gisimba. Maka-stress na og maka-depress ana ang mga balita karon sa kalibutan. Ang presensya na lang gyud sa Ginoo makalipay sa atong kinabuhi og iyang mga yes, tinuod na. Ang kalibutan karon igsoon, ang sala matud pa sa pinadayag 18 bersikulo 2, ang sala sa Babilonia ni sangko na sa langit. Sangko na sa langit ang kadautan sa kalibutan. Muna nga, ang ato na lang makigsuunan, ang ato na lang, gikinahanglan ta makigsuunan, maningkamot nga magtuman sa iyang kabubuton. Mugunit ta sa iyaang mga saad, no? Ang iyaang mga paglaom ng iyang gisaad kanato mo yatong huptan. Basaha ganina, Brother Joel, pinadayag 18, versikulo 5. 4-5. Unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa ka mo kaniya mga tao ko, aron dili ka mo makapil sa iyang kasalanan,
aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Bersikulo 5. Kayang iyang kasalanan nagatipon og sungko sa langit, og nahinumduman sa Dios ang iyang mga daotang binuhatan. So, muna na ang kalibutan karon ni sangko na sa langit ang sala. Okay, padayon ta igsuon gikan kan 7099. Pastor, ang gisugo sa tao dili pahulay. Palihog kog basa Genesis 2:15 basada ba to ni? Genesis kapitulo 2 bersikulo 15. Ang sugo daw sa Ginoo ngadto sa tao dili sila ingon nga pahulay. Sa daw ang sugo dili sa Ginoo diha. O gikuha niyo ba nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. So ang sugo sa Ginoo, mahimo sila bang kung sa kuan pa kamo maoy tigbantay diha. Guardian. Nay pero wala. Oh, sige, pwede po. Pwede po. Kana example na ay kanang resort diha kamo ang kuan tigatiman. Kamoy tig basta bro kamoy tig panghinlo tigali murag ana ba. Mo na yang pasabot nga ang Ginoo, ang sugo sa Ginoo ngadto kang Adan ug iba. Kung dili kay magbantay sila sa adlaw ipapahulay kun ilang papel at timanon nila ang Garden of Eden. So dili daw adlaw ipapahulay ang gisugo sa Ginoo bro ni. Kun dili pabantayon sila mao ang take care, mag-take care ba? Sana siya? Sila yung tawag na Caretaker. Caretaker. Caretaker, no? Sila mo caretaker diha sa kuan. Nasa sila ang Yahweh sa Garden of Eden, sila gibinlan yun, sila tig atiman yun. Muna ilang katandaan. Sige to, katsorte ni mo na balto ni. Kinabahin siya iya nga kuan kay ang gisugo ra sa tao dili man adlang pahulay. Pero kung imong basahon ang Genesis sa paglalang gyud sa tao, mao to mabasa nato nga imong gihatag ang bersikulo nga iyang gibutang dito sa tanaman sa Eden. Mo na unang tuyo sa Ginoo nganong gihimo niyang tao aron dunay magbuot dito sa dagat, mga butang ngalan sa mga kahayupan, sila gyud ang nagbuot igsoon. Kay ilaha man katungod pero bahin man gud sa pagdaig ngadto sa Ginoo, wala magisgot ang Biblia nga alang lang sa anak ni Iba ang sugo, anak lang ni Adan ug ni Iba ang sugo, kundi kung imo basahon ng palihog ko sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, ang katungdanan sa tao mao man ang pagbantay sugo niya. Wala man mingon nga ang adlaw pahulay alang lang sa mga anak ni Adan ug Iba. Kay kanang kaliwatan bitaw igsoon, dili man ingon nga lahi ang tao gikan man gyud kang Adan ug Iba ang tanan niya. Pag-abot sa sugo igsoon atong basahon gani. Matod pa niya, kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Mao na ang tibuok nga katungdanan sa tao niya. Nabasa po ganito gana sa Marcos 2:27 nga ang adlaw pahulay gibuhat alang sa tao. Nya kung imong tanawon, imong sabton ba nga labong bitaw og bautismo bisag bata nga wa pay buot kay tao man papilon og bautismo, no? Tarungan. Pero adlaw pahulay dili na po napilon si Adan ug Iba kay gisugo ra lahi ang punto. Pero usa po ni nga sugo igsoon, dili ni pwede nga kana rang sugo no? Kay bisan usa ka tulpok o kudlit sa kasuguan walay pagasayloan unya ilan na ilawong kana rang sugo nga ilang na wala lang may sigot kay nasulat man ang Exodo ning kuha naman ikaduha ka libro, no? Nga sa Genesis, Exodo, Levitico. Pero ato hinumduman nga ang sugo alang sa tao. Bot pasabot gihimo gihapon nila bisan sa anak ni Cain. Naghalad gyud gani sila sa Ginoo. Nga wala kay mabasa nga maghalad mo, no? Pero gibuhat nila igsoon ang pagdaig ug pag alagad sa Ginoo, pagsimba. Pinaagi silang halad nga ang kang Cain gihalad siya utanon, unya ang kang Abel halad siya nating karniro, no? Naay halad nga ilang gibuhat pero wala pa to sugo igsoon nga mabasa kay naa pa ng Moises nga ato mabasa nga halad-halad, no? Pero sa gikaingon ako ang basahon sa Biblia walay pagasayloan, no? Nya unsay
isugo sa tao, apil gyud sila kay tao man. Umoto ko ka tuwa pastor. Okay, salamat no. So, isoon gini mangong giingon diri nga gihatag nila ang Garden of Eden kay ang atimanon sila gibutang sila dito. Wala na nagpasabot nga dili na sila mobantay sa adlay papahulay, no? Wala po nakasulti diha. Kung imong sabton ang Biblia kay dili naman God Genesis ang Biblia. Gibasa ka ganiya Marcos 2:27, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. Nya. Siya da nag-iba, tao man to. So para gito sila, dili gito pwede nga nanang adlay papahulay pero dili pa kamo hulaton na to itong mga Hudiyo gyud kay kung Hudiyo gyud pinasahi gini para sila dili pag ingon diha gibuhat alang sa tao nya siya da nang adan iba di ito tao. Bisag po moingon ta nga wala man mabasa litra por litra niya mabasa mang tao. Tao man gito sila gibuhat anya ningon ang Ezekiel 20 bersikulo 12. O gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay aron mahimong timaan kanilang kanako. Gihatag sa Dios ang adlaw igpapahulay nga iyang gipahulayan, iyang gibalaan, iyang gipanalangyan, gihatag niya na sa tao. Basahan ni Brother Joel. Ezekiel 20:12. Tinuod nga ang Dios mo'y unang nipahulay. Human siya nipahulay sa adlaw ipapahulay sa Genesis 2:2-3, gihatag na niya sa tao. Basa. Labot po usab gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay aron may mong usa ka timaan taliwala kanako ug kanila aron sila makailang nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila. So klaro ison. Muna nga kung moingon ta nga wala may dili man kana ang sugo para kang adan og iba ang atong mabasa giatiman. Nganong dito po ka largo sa atiman? No? Bahut da og basa igsuon kay dili lang Genesis 2:15 ang Biblia. Naidaghang mga bersikulo isuon nga imong masabtan nga ngadlang ipapahulay alang sa tao. O kay daw man unang tao si Adan ug iba alang kanila ngadlang ipapahulay. Lisod pog okay. 24/7 yun mo, wala yun mo diop, ada nang iba ha, atiman yun mo diha, panghinlo yun mo tarong diha, panilhig yun mo pabinte diha, wala yun mo ipahulay. Ayaw, nga na, hindi ba nga na ang Ginoo. Ang design niya, gibuhat niya ang langit, ang yuta sa unom kaadlaw, sa ikapito, iyang gipalalanginan, hinumduman na sa tao. Dili ginato malilong igsoon ang kamatuoran nga ang ipapahulay alang na sa tao. 1490 nakadungog ko og wali pastor matud pa niya ang kwarta or income dili kuno panalangin mahimo lang kunong panalangin ang kwarta or income kung nagamit kini sa maayo sakto ba na pastor kay kasagaran manggod kung maka-income makaingon dayon ta nga panalangin na ni no so tinuod biya po da no nya na may kwarta ay salamat sa panalangin. Na ako no wali nga iyang nadunggan, yan ingon ang maong wali nga ang kwarta matawag lang nagpanalangin kung nagamit na nimo insakto. Pero wala ganin na nimo nagamit og insakto dili na panalangin. So ang panalangin igsoon kung gamito na nimo insakto nga paagi. So ikasulti nimo anang puntuha ba dun eh. Kina bahin sa abot sa tao kung naa kay madawat dili po na siya pwede nga dili panalangin kay imo mang nadawat pero sa pamaagi nga imong giingon kung gasto sa laing paagi depende na igsoon ang unang worst yun nga maabot ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo nga mga salapi dili na siya pwede tawag og dili panalangin pero kanang paggamit ni igsoon pwede ka mahimong tinunglo ana kung sa imuhang paggamit dili na kabubuton sa Ginoo ba wala na mapahimuot imong Ginoo mao man ang nag-ingon bitaw sa Roma sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 nga kung magakaon kamo og magainom og magbuhat sa bisan unsa buhatan ninyo ang tanan aron alang sa paghimaya sa Dios unya kanang pagpalit nimo sampol og salapi na panalanginan ka kay nakadawat ka og salapi unya imong gipalit og drugs kana siya dili na siya matawag og nagikan sa panalangin pero gigamit nimo sa sayop nga paggamit na ang tanang butang nga naangkon sa tao panalangin na bisan gani imong anak
Mo na panalangin sa Ginoo gihapon nga gipanalanginan ko sa Dios sa panabang sa Dios nakabaton kag anak, no? Panalangin na igsoon nga niabot ba, pero wala ka magdahom nga nagtubo imong anak nga panalangin sa imo ha. Nahimo siyang dautan sama ni Cain. Kana siya igsoon, lahi na siya nga sugilan kay kutob sa maabot sa tao nga wala lang paagi sa mga korupsyon kanang mga tinikas nga kanang nagtrabaho ka kadawat kag sweldo, panalangin na siya. Bisan sa may panglawas, panalangin na siya kini atong lawas. Nya gamito na to sa mga dinautan, matinunglo punta. Pero di na ko kay makuha, pero words nga panalangin good. Mga nadawat sa tao nga gikan sa Ginoo. No, na pastor? Okay, salamat. Tinuod na makisyon na, no? So, ang dapat sakto na nga pagkasulti nga, ang panalangin, dili lang kwarta. No, na ipanalangin nga ipaagi sa maayong panglawas, na ipanalangin pinaagi sa kinabuhi, no? Ang kinabuhi nga gininhawa nato matag karon unya panalangin na sa Dios. Kanang kalipay, kanang mga anak nga buutan, mga panalangin na gikan sa Ginoo, dili lang kay income kwarta lang ang panalangin nga. Wa mo koy panalangin oy. Ingon ang Biblia, bisan ang mga anak panalangin na gikan sa Dios. So dili lang ta mag-refer sa financial kung magisgot tag panalangin. So kanang pag-istorya igsoon nga kung wala nimo gamitag insakto dili na matawag og panalangin. Nagtuo ko nga naapod siya punto. No? Na siya namang gud siya gustong ipaabot nga mensahe ba nga aron nga ang panalangin jud gamitog insakto. No? Kay kung ang panalangin wala nimo gamitag insakto, mahimo lang nga nahimong tunglo alang kanimo, no? Mahimo lang nga ang kwarta nga imong nadawat nagamit lang noon sa imong kadautan. Kaya ang imong kwarta imong gigamit sa bisyo, imong gigamit sa pagpalit og mga makadaot na lang nimo nga ang hindi makiisunan tungod sa imo ang paggamit sa dili insakto, maunay maka-imperno no nimo. No, mabitaw niingon sa Santiago nga ang inyong salapi ug ang inyong bulawan mo'y mosaksi kaninyo sa adlaw sa paghukom. No, mas mosaksi kaninyo ni anang adlaw. Santiago 5:5 nagpatambok mo sa inyong kagalingon tagana sa adlaw sa tin-ihaw. Ngano man panalangin na unta ang Dios manggod igsoon na mga butang nga iyang gitugyan kanato Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 18 Brother Tony, ang Dios nagahatag og gahom pagbaton sa mga bahandi. No, siya nagtugot anak. Ito basahon gani. 8:18 sa Deuteronomio. 8:18. Ayun. Apan hinumdumi si Jehova nga imong Dios kay siya maoy naghatag kanimo sa gahom sa pagbaton sa mga bahandi aron malig-on niya ang iyang tugon nga gipanumpa niya sa imong mga amahan ingon niining adlaw. So unsa daw makisunan? Siya ang naghatag og gahom nga makabaton ta anang mga butanga. Muna nga tarungo nato paggamit ang mga butang nga iyang gitugyan kanato kay maghatag da itag husay ana tubangan si Ginoo. Kung dili na nato matarong paggamit, ato basahon gani Brother Joel kana nga pagkaistorya Santiago kapitulo 5 sa iyang bersikulo 3. Ang inyong bulawan og salapi mahurot sa taya, og ang ilang taya magasaksi batok kaninyo, magaut-ut sa inyong unod, kamo nagatigom og bahandi alang sa katapusang mga adlaw. So igsoon bantayan nato. Kaya ang Dios maningil sa tanang talanton nga iyang gihatag kanato, nay uban gihatagan niya 10, nay uban gihatagan niya 5, ang uban gihatagan niya 1. Ug ang tao maghatag og husay sa matag talanton nga iyang gihatag kanato, no? Muna nga kanang tanang butang makisunan kung gihatagan ta sa Ginoo og 5 kalipay. Kung gihatagan kag 10 paglipay, no? Ang nakanindot manggod igsoon kung dato ta sa maayong mga material nga butang, magdato lang gid pud ta sa maayong butang kay base unya og dato ta sa material pero sa mga maayong binuhatan pobre kay ta. No? Mo bitaw nagtambag si Timoteo, si Pablo ngadto kang Timoteo ipasulat alang sa mga dato. 6:18 sa unang Timoteo nga tambagi sila. Nga dili lang kay dato sila sa bahandi kundi dato pud sila sa mga maayong buhat. Kanindot ana nga dato na ka diri sa kalibutan, dato pa jud ka sa langit, aperte haya-haya. No?
Pero dato ka diri sa kalibutan, pobre kay sa langit, perting paita. Pero ang pinakapait yun ba ni kung pobre na kadaan sa kalibutan, nya pobre pa yung ka sa langit, marisi na to. No? Imperno na gani atong kinabuhi dito, dini, imperno pa kita dito, asa naman ta? Lamo na Tang tayo kaluya. pagkainita. May lang tong dato kay moingon sila. Sige lang kay bro, lipay-lipay bitaw ko dito sa yuta. Bawi-bawi ra pod kay lipay-lipay magudot dinhi sa yuta. Paano ni mo? Usapan pa, mo ni opposite. Mo pusit. Atong basahon. Timoteo 6:18. Kinahanglan magbuhat silag maayo sa pagkadato sa maayong binuhatan, sa Ay, atras sa C7 na lang di. Bisa tingnan na. Og may tungod sa mga dato nining kalibutana. Sugoa sila sa dili ipagpahitaas sa ilang kaugalingon, ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi, kundili hinuon diha sa Dios nga naghatag kanato sa madagayaon gayud sa tanang butang aron atong pagkalipayan. Kinahanglan Kinahanglan managbuhat silang maayo sa pagkadato sa maayong binuhatan, sa pagkamihatagon o pagka mambi. maambiton. Sumunay pinakanindot makigsunan nga sa pagbuhat nato ni anang butanga, dato na ta diri sa kalibutan, moingon ang Ginoo, kasaligan ka sa gamayng butang, kasaligan ka nako sa dako. Muna na mga dato bedoni nga sa ilang kadato, dili sila hangol. Maduulan sila, mutabang sila. Unang hitabo, tungod kay dato sila, nya tungod kay perminti sila naghatag, nisamot sila kadato. Adunay mga pobre bedoni nga imbis muhatag sila dapat, dili sila muhatag. Nisamot na nung kapobre. Kawala na. Basaha gani na. Proverbio 11 sa versikulo 23. Atong basahon po na sa may balita, Brother Joel. Panultihon 11:23. Imo ada ba ni? Diha mo ang bersikulo. 11:23 sa Proverbio. Ano ni? Taon. Ang tinguha sa taong matarong mao lamang ang maayo. Apan ang palaabuton sa dautan mao ang kaligut-got. Para yan. Adunay nagasagbulak og nagadugang pagayod. Ug adunay nagatipig nga labi pa kaysa kinahanglan apan kini nagkadugang hinuon sa kawaladon. Basada sa may balita. 24. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag apan nag-anam sila kadato. Okay. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinuon siya kakabos. Na mo na pait kayo. Hikaw giniya kay angay man ni hikaw. Ni samot na siya kakabos. Ang adunay uban nga walay pugong-pugong sa paghatag ni samot o kadato. Nga wano, anya nakanindot pagit ana kay tambok og kalag. Basaha gani padayon na gani na imo abadto ni 25. 25. Ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok ug kadtong nagabisibis pagabisibisan usab sa iyang kaugalingon. No, muna nindot kayo makaisunan, no? Ang kalag nga mahinatagon matambok. Muna nga, anong bahandi makigsunan kining mga panalangin nagihatag sa Dios. Normal na siya nga itugya na sa Dios alang ni adtong angayan. Nya kung gihatagan kag chance makigsunan gamit na nagtarong kay naidaghang mga tao nga gipatilawg dato. Pero wala ra po nagdugay, kuha ra po si Ginoo kay pwede magud kuhaon og kalit sa Ginoo isa lang kapag pamilok po ni. Naidaghan na atoy nakita natong niaging mga tuig nga 20 katuig siyang abroad. 13 million ang iyang balay. Nya gilinog lang pila ka minuto. Ang iyang tres andanas nga balay gitumpag sa Ginoo. Nawala. Ang hasta pa ang iyang mga nindot yung sakyanan sa ilalom na datugan. Pero di pa mapuyan ang balay, wala pa yung mga sakyanan, wala. Kaya na sa kuhaon sa Ginoo ang tanan. Kung dili ka kasaligan, muna nga, kining mga butang sa kalibutan ni Soon, bonus lang ni, nga gitugyan sa Diyos kanato. Ang ato, ang pagkapinigalan, nga, ang panalangin gihatag sa Ginoo, mahimo putang panalangin sa uban. Kaya usahay magod bardo ni, na giingon nila nga gibuhat sa Dios ang mga kabus aron tabangan sa mga dato. Ana ba? Mao bitaw na ana sa Deuteronomio nga bisag unsaon pa makisunan dili mawala ang kabus dinhi sa yuta. Kaya ang realidad iso usahay na may mga tao nga gitugot sa Ginoo. Usahay mga nagtudlo mangud pa sa pagkatapulan ana pastor tinuod mga po na. Pero musugot tay sa dili ang design sa Ginoo 15
11 sa Deuteronomio, dili mawala ang kabus sa yuta. Sige gani. Kay dili mawala ang mga kabus gikan sa yuta. Tungod ni ana, Tungod di ana nagasugo ako kanimo nga nagaingon. Pagabuklaron mo ang imong kamot sa imong igsuon nga nagakinahanglan kanimo og sa imong kabus diha sa imong yuta. muna ang design sa Dios sa una, dili gyud ninyo harbison ug hurot. Binlan ninyo ang kilid ug kilid alang sa mga ilog mga balo aron naa sila'y panginabuhian, naa sila'y makaon. Muna ay kabus nga manghulam og pagkaon, ayaw na ninyo sila patubuoy, ayaw na ninyo sila paningla. Ngano man kay design na sa Ginoo og nindot kay Tony kon kana bitaw sa linya sa kinabuhi, kita ang naghatag kaysa kitang nadawat, no? No, nindot kay na ingana kaysa maglagot kay pastor kay kanang nanghulam wala ning bayad, daghang kaayong nanghulam nako, wala dili mang bayad. Kanindot anang ikahulaman kaysa ibutang be nga ang Ginoo ikaw mo i-design ka nga ikaw mo manghulam, magkabuang kag panghulam, no? Munang nindot kay na igsuon kun naa may mga butang dili kanila bayran, kalipay na lang na nimo nga taliwala ang tanan, nagpadayon ka dayon na mga butang nga gihatag sa Dios na nimo nga oportunidad. Muna nga dawatan na lang na siya nga parte sa kinabuhi kay 20 versikulo 30 sa buhat, it is more blessed to give than to receive, no? Mas bulahan kuno ang naghatag kaysa nagadawat. 20 versikulo 35 basahan gani sa buhat. Sa tanang mga butang gipakita ko kaninyo nga ang mga maluyahon kinahanglan inyong tabangan pinaagis sa ingon nga pagbudlay nga magahinumdom kamo sa pulong sa Ginoong Hesus nga siya gayod mo ang nagsulti, labi pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. So muna siya makisunan, bulahan ang nagahatag kaysa nagadawat. Mo gina ang rule mong kaisunan, golden rule po siya. So salamat ang Dios magapanalangin. Padayon ta manghigala. 7099 bisan og dako kag sweldo, daghan kag bahandi, kung dili ka makasimba, dili na panalangin, no? Kinahanglan naa gyud kay tagana nga pagsimba, no? Kung dili man diha sa simbahan, diha sa kwarto, no? Kung dili ka kahimo pag-adto gyud sa simbahan, at least naa kay meditation ba, na kay panahon nga muduol ka sa presensya sa Dios. Kay kung wala na gyud kay simba, wala na gyud kay pagduol sa Dios tungod sa imong pag-apas sa bahandi, wala na gyud kana bang bahin ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mahulog na gyud nga ang Ginoo ang bahandi na mo imong gisimba. Muna nga dili man dautan nga usahay mo manginabuhi ta, mulangyaw ta alang sa panginahanglan tungod kay lisod kaayo ang Pilipinas, lisod kaayo ang kalibutan nato karon. Ang ato lang dili lang ginato kalimtan ang Ginoo, no? Og mamawi ta pag-ayo alang sa iyang buluhaton, ingana igsoon. Dili kay wala na gani ta sa Ginoo, dili pag ta motabang sa Ginoo. Muna nga ang panalangin igsoon himua gyud nga panalangin usab atubangan sa Dios. Kay kining kalibutan na kining mga butang sa kalibutan, kining mga bahandi lumalabay lang gyud siya, no? Dili ba ang kining mga panalangin igsoon, no? Ay kanta na. Sige sa to nga kining mga butanga, mga butang sa nga gitugyan sa Dios ngadto sa tao nga kabalo gyud ta mo dala nga dili kita mo idalon. Ana ra gyud igsoon. Ug ang kaluwasan mo pinaka-importante nato diya sa atong tagsa-tagsa. Kaya mga butang nga gihatag sa Dios niining kalibutan iyang gitugyan ug kining panalangin igsoon walay pili man madautan og maayo naman na 5:45 Mateo madautan man o mapobre na may panalangin jud kay makadawat mo gyud panalangin. Pero ang pinaka-importante igsoon nga nakatigom ta og bahandi sa langit. Muna ay pinakanindot igsoon kay kining kalibutan temporal naman no? Kining mga panalangin igsoon sa yuta temporal rin, mabihaan ani dili ta magdugay aning yuta Mabot ang panahon, bubiya ta, ibili na rin na nato
ang pinakanindot igsoon kadtong eternal nga kinabuhing dayon bahandi sa langit nga walay pagka laos, dili kawaton, dili tayan, walay ulod, walay kuan nga mo kutkot tungod kay ang Dios mo ay nagtukod muna nga mga bahandig soon ang ato nga kuptan o handumon niining kinabuhi. Okay? Sa pagpadayon ng higala, samtang nagpaabot ta sa uban pa ninyong pangutana, mag-play on na kita usa ka lawiton sa paghimaya o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Usa ka awit alang kanatong tanan. Awit nga naguluhan sa kanta ha. Ngilmili sa taha. Okay, kada. Kun maangkon mo ang tanan na bada. Masay kanta, masay title na. Wala kanimo. Sige, pangitaon na to be. Sige, atong tanawon ha. Kun maangkon, kun okay. Ay. Kun maangkon. Okay ni. Sa kaawit o na alang kanatong tanan. Samtang nagpaabot mi sa inyo mga pangutana. Okay. Jut lang ha. Maangkon mo ang tanan nga bahandi, kung matukod mong palasyo habog kaayo, kung maimong tanang butang hupong kapha sa kahibalo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisayran mo gayon ang mga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Hangtod hisayran mo gayon ang atong Diyos mao'y matuod, nang kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Masinati mong tanan nga katawhan, mailhan ang tanan nga nilangangalan. Apan kung wala kanimo kaluwasan sa Ginoo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisayran mo gayon ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan.
ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan hangtod isairan mo gayon ang atong Diyos mao'y matuod nan kawang lamang kung si Kristo wala kanin mo. Dahil salamat sa mga lawiton, no? Kung maangkon mo ang bahandi, no? Kung wala ang Ginoo kanimo, di gid ay magpulos makigsuonan mo nay ang ato makigsuonan nga kuptan, nga ato nga saligan perminti nga naatay Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kung naatay Ginoo, mapaniguro nato, no? 1490 last na ko ning pangunta na pastor. Bahin sa ikapulo, Deuteronomio 14:22-25 ang tanang ikapulo gikan sa abot bisan sa kayupan kinahanglan dadon sa Dios. Unya kung lisod ug layo ang dalan kinahanglan ibaligya aron sa labi na lang dadon pananglitan kung duol rang simbahan pwede ba dili ibaligya kung naikapulo gikan sa abot. Salamat sa malaki strategies. Tanang ikapulo man wala man nagisgot og kwarta lang. Salamat sa pagpasabot pastor kay naglibog ko bahin ani. Okay, salamat. Basaha Brother Joel B. Deuteronomio 14:22 ngadto sa 25. Kinahanglan gayud nga pagalainon mo ang ikapulo kabahin sa tanan nga abot sa imong binhi. Kanang nagagikan sa imong baol tuig-tuig. 23. Og magakaon ka sa atubangan ni Jehova nga imong Dios sa dapit nga iyang pagapilion aron sa pagapuyon didto sa iyang ngalan. Ang ikapulo sa imong abot sa imong bag-ong bino og sa imong lana og ang mga panganay sa imong panon sa baka og sa mga panon sa imong karnero aron makakat-on ikaw sa pagkahadlok ang Jehova nga imong Dios kanunay. 24. Og kung ang dalan hilabihan da kahalayo alang kanimo aron ikaw dili arang makadala niini tungod kay halayo kanimo ang dapit nga pagapilion ni Jehova nga imong Dios aron pagbutang dito sa iya ngalan sadya nga magapanalangin kanimo si Jehova nga imong Dios unya igabaligya mo kini og igahigot mo ang salapi sa imong kamot o gumadto ka sa dapit nga pagapilion ni Jehova nga imong Dios. Okay, so ang imong concern igsoon, nasabtan na to, no? Matod pa niya, nga sa unang panahon, dalon manggod, no? Goyod, isampol, imong ikapulo sa baka, kanding baka. Kunya, kung layo ang dalan, pwede rin magbaligya, kwarta na lang niya. Pag-abot dito, palit na lang kagbagong baka, then, mo na yung ikapulo. So, panang dili ra kay layo, yung ikapulo, isampol, sili, dala kag ikapulo ni mong sili, no? Ang imong abot igsoon, talong, pwede ba ikapulo nimo talong? Actually makisunan mo magina sa una. Mo bitaw na balay tipiganan sa una storehouse sa templo tungod kay didto gyud dalon ison ang mga livestock, dalon didto ang mga ikapulo nimo sa una na inunahang bunga. Dalan kay naa man gud sa templo bro ni perminti na nagpuyo didto kadtong mga libihanon, mga libita, mga pare. Kadtong nga kaliwatan ison sa 12 kabanay sa Israel, ang libita mo'y wala sila hatagi og yuta sa Israel nga mo ilang ugmaron. So ang ilang papel sila nga mga libita, mga kaliwat ni Levi, nagpuyo sila sa templo. So unsaon man nila pagkabuhi ang kaliwat ni Levi? Ang 12 kabanay sa Israel nag-support perminti sa banay ni Levi. Kadtong ilang ikapulo tanan, kadtong tanan nilang offering padulong to sa banay ni Levi. Sila ang mukaon kay sila mo ay mga workers man gud sila. Sila mo ay nagtrabaho. Sila ang nagikuha sa ilang kaliwatan ang mga pare o kadtong dili mga pare po mo itiglaba sa mga kuan, tighinlo sa hugaw sa mananap, tig arin sa mga templo, mo ilang papel permente. Muna nga kung magisgot ka og ikapulo,
tinuod yun igsuon nga naamang gyud dili sa lapi nga mga ikapulo. So nalabaw na sa unang panahon dili kay uso ang kwarta. So naag yung mga buhing mananap na ay mga bunga sa kahoy mo ilang gipa ikapulo. Mo tay gamito nila ison aron kanon sa mga nagpuyo sa templo. So ang pangutana karon, natong kaadlawan pastor, pwede ba na natong buhaton? Pwede man gyapon. Pero kung walay nagpuyo sa simbahan, base unya malata na diha, no? Ipadala dito sa pastor. Muna hinungdan ison nga gihimo ang kwarta, gihimo na lang nga salapi para ang pastor mao na lang siya mo example. Pastor or liman o para sa buluhaton sa Ginoo kay dili ra man gud sa tao na mapadulong. Pwede na sa wali. So pwede na nimo gamiton dito. Pero kung gusto po ka nga imo ang kwarta para nga manam-anam ba og palit, no? Kay kung ibutang talaga akong ikapulo isa ka sakong talong ra ba ni? Nya kung isa ka pulo, isa sakong talong mo basig maabdan og kalata. Di maluto og tanan. So kung imo ibaligya na unya kato mo kwarta mo ikapulo, so ang mahitabo makisunan pwede to maanam-anam niya kahurot, di ba? So ingana makisunan pero at the same time kung gusto jud ka ikapulo og dili sa lapi pwede ra jud. Anong dili god? Wala man ay problema. Gihimo lang karon nga sa lapi tungod kay ang sa lapi man god pwede na nimo mapalit ba? No? Sample, ikapulo ka og ang imong ikapulo karon, ang imong negosyo sili. Unya, isa ka sakong sili ang imong ikapulo bro Tony. Unsaon man na bay? Unsaon man ang ikapulo nga sili? Ipadala na nimo sa nasyonal, bahin-bahinan ninyo di kahurot ani. So hinungdan isa lapi. Pero gamito na to yung verse. Una-una, kini nga bersikulo ba Tony, dili ni siya ikapulo matag Sabado. Dili din. Basaha gani sa 22, Brother Joel. Atrohon na to pagbasa. Kinahanglan gayud nga pagalainon mo ang ikapulo kabahin sa tanan nga abot sa imong binhi. Kanang nagagikan sa imong baol tuig-tuig. So yearly, imong kwentahon ang tanan nimong ikapulo, tanan nimong abot sa tibok tuig, ikapuluan to nimo. Muna ang second tithes nga ang second tithes mga kaigsunan, imong kwentahon, butang lang, sample, nagsweldo ka, tag 10,000 o 20,000 ang bulan, kwentahon nimo ang tibok tuig, kadtong tibok tuig, butang talang 100,000 o 120,000 ay akong abot sa tibok tuig. Kuhaan pa ito nimo ikapulo. Kadtong second tithes nimo nga ikapulo, magsunan, butang talang 12,000 ang imong ang second tithes sa tibok tuig. Ang buhaton nimo adto, dili to alang sa mga Levita, ang papel adto igsuon gidala to dito sa templo aron ipagkaon to sa mga kabus. Dili to alang sa mga Levita o sa ato kadlawan karon sa mga pastor o sa mga magbubuhat, dili to. Ang purpose atong second tithes aron to nga maghimo kag kumbera nga ang tanan nga mga pobre, ang tanan nga mga dumulo ang ilo, makakaon sila. Basaha gani na pagpadayon Brother Joel. Laktod na lang nato sa 29, unsay papel anang unsay purpose atong ikapulo tuig-tuig. Og ang libihanon sang litsiya walay bahin, kung panunundon uban kanimo. Og ang dumuloong og ang ilo og ang balaw nga babae nga naysakop sa imong mga ganghaan, buwanha og magakaon og Mga busog. aron siyuba nga imong Dios magapanlangin kanimo sa tanan nga buluhaton sa imong mga kamot nga gibuhat mo. So kining Deuteronomio 14 ison dili ni siya first tithe sa Malakias 3:10. Ang gisgutan aning Deuteronomio 14 second tithe sa makaigsuonan ang imong ikapulo tuig-tuig. Nga imo nang dalon di so dalon na nimo sa templo kay kanuna sa tanan nga mga kabus. Uban sa mga Levita, libihanon gyapon, apil ang mga dumuluong, apil ang mga ilo, ang mga babayeng balo, ang tanan nga mga luoy og kahimtang diha sa imong ganghaan. No? So mo na siya igsoon, pero nasabtan ako ang imo ang pangutana sa imo ang punto igsoon, wala ra gyud gihapon ay problema ko. Pero kung nga naon nato makigsuonan, base unyag maabdan og kadaot dili pa mahurot ang atong ikapulo. Unya mahimong malabay na lang. No? Malabay na lang dayon magsige kag pas-an igsoon kung unsa man ang imo ang pananglit imong panginabuhi. Muna nga ang gihimo sa uban aron sayon imong ikapulo na lang, imo na lang ibaligya ang imong ikapulo dahil imo lang ihatag sa templo dili na ka less gastos na, alis og pas-an na. No? Imo ang kwarta na lang, ang kwarta example ang ikapulo ison gigamit aning pagwalig radyo, gigamit sa istasyonan, lisod po og hatagan natong istasyonan og kanang isa ka sakong sili. Kay mo man ni ikapulo gud nila, pwede isa ka sakong sili lang among ibayad, no?
Pwede atsa lang, pwede ba isa kasakong talong? Dili man, no? So ingana makiso. I hope nasabtan ninyo ang tubag, no? Salamat sa pagwali, palihog kog abasa sa Roma 10:14. Salamat kay Igsoon, no? So padayon ta Igsoon, Roma 10:14 ko, no? Ang basahon. Roma kapitulo 10 versikulo 14. Apan unsaon man sa tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuoy. O unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi. O unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwali. Salamat, no? So mo hinungdan namugna ni nga programa aron makadungog. Aron sila mo tuo. Ina yaspas ayas puy. May gabi, pastor, pwede mga tana unsay mga timailhan, pastor, nahapit na gyud mo balik ang atong Ginoo. Palihog kog tubag, pastor. Salamat, God bless. Okay, unahon nato, Brother Joel. Bro, unsay mga mahatag ni mga verse kay papunan po nato ni Brother Tony, mga bersikulo nga nagisgot diha nga timailhan nga hapit na gyud mo balik ang atong Ginoo. Kaya salamat sa imong mga pangutana, no? Nagabahin sa mga ilhanan kung unsa jud ang mga ilhanan sa dili pa mobalik ang ato ang Ginoo. Sa balaang kasulatan ni Gala dinhi sa gitawag og Mateo kapitulo 24 bersikulo 3 nga mismo ang mga tinun-an ni Kristo sa diha nga didto sila sa mga bungtod sa olibo. Niduol kaniya ang iyang mga tinun-an unya nangutana. Namatod pa niya, og sa nagalingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra. Nga na nag-ingon, tug-ani kami, kanus aman mahitabo kini, og unsa man ang ilhanan sa imong pag-ani og sa pagkatapos sa kapanahonan. So sama sa imong giingon igsuon, nga unsa di ay ang mga ilhanan sa dili pa pagbalik sa Dios, or nagkakaduol na ang pagbalik sa Dios. Sumatod pa sa bersikulo 4, o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutunga nga dinala ang akong ngalan, nga manag-ingon ako mao ang Kristo, og daghan ang ilang pagpahisalaagon. So sa dili pa pagbalik ni Kristo igsoon, sa dili pa pagbalik sa atong Dios, kini nga mga ilhanan ato gyud ni nga kinahanglan gyud ni siya magakahitabo tungod kay daghan ang mga tao nga atong nakita or bisan sa social media atong na suta igsuon nga do nagyoy mga tao nga nag-angkon sila mao'y anak sa Dios, son of God. So kana igsuon nga mga ilhanan mauna na siya ay mga ilhanan igsuon sa dili pa mo balik ang atong Ginoo. Unya matod pa dinhi sa bersikulo 6, og makadungog kamo mga gubat og mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan. So doon nagyoy mga gubat sa bisan asa nga dapit, nga dungog-dungog. So kana nga mga ilhanan igsuon, mao kanay kinahanglan gyud kana mahitabo. Unya matod pa, kana dili pa mao ang katapusan, sinugdanan pa lang na siya igsuon. So sa imong nga pangutana, daghang gyud nga mga panghitabo or mga katalagman nga mahitabo pag gyud una na aya pumabalik ang atong Dios. Unya daghan ang mga tao nga magatudlo sa ilang nga kaugalingon nga sila mo'y muklaim nga sila mo'y Dios, sila mo si Kristo. Unya dunay mga mini nga mga propeta nga magaangkon nga sila propeta, unya magapayuhot og mga bakak. Unya duna po'y igsuon kini ni ang gitawag og mga sa katapusong mga adlaw nunay kini ang gitawag og mayubiton nga mga tao nga sumala dinhi sa gitawag og unang Pedro o sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 3 nagaingon siya, una sa tanan kinahanglan inyong ibuluan kini nga sa ulahing mga adlaw may mga mayubiton nga managpanungha nga managyubit nga magapahiuyon silang kaugalingong pangibog. Og magaingon, hain naman ang saad sa iyang pag-ani, kay sukad sa pagkamatay sa mga amahan. Ang tanan nga mga butang nagapabilin man nga maorag hapon, sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. So kana igsuon nga mga kinaiya sa tao,
mga batasan sa tao igsuon kana mo'y mga timailan nga nahapit na gyud ang pagbalik sa Dios. Kay nga naman sa Biblia, sa balaang kasulatan, naapoy mga tao igsuon nga sa katapusang mga adlaw na nagkaanam gyud og ka ngilngig ang gitawag og batasan sa tao or kaniya sa tao sa kauliyang mga adlaw. Nga matod pa sa 2 Timoteo 3 bersikulo 1 ngadto sa 4, nga matod pa apahan sabta kini nga unya sa kauliyang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya mga tao unya magamay gugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang mapatuyangon, bangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nahigugma sa kalipayan, inay sa Diyos unta Hinuon. Kini igsuon ng mga kinaiya sa tao, mao kini ang mga ilhanan nga hapit na gyud igsuon ang pagbalik sa Dios unya naa na ta sa gitawag og katapusang mga adlaw tungod kay kini nga mga kinaiya or batasan sa tao, kini nga mga taras sa tao igsuon naa na gyud kini sa atong presenting panahon. So ingana lang kung katubag pastor. Okay, salamat Brother Tony na kay gusto ikatugang ro nga mga timailhan nga kung makita na sa mga tao makaingon nila sila nga hapit na mubalik ang Ginoo. Daghan to gisgutan Brother Joel sumala sa Mateo nga mga tao nga moangkon nga sila ang Kristo, mga kamatay, gubat, mga linog. Unsa pa ilain? Napa ba kay paambit ta? Kaya bahin po sa ilhana no kay ang gisgutan sa Biblia nga matod pa rin sa Lucas na pagyapon sa Lucas igsuon nga 21 nga matod pa rin sa pag-abot sa anak sa tao o ingon ri aduna unyay mga ilhanan diya sa adlaw og sa bulan og sa kabituunan og diha yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga mga nagkalibog tungod sa dinaguok sa dagat og sa mga balod no kay kining nahitabo po nato igsuon nga mga naa sa dagat nga mga panghitabo usa po ni siya nga ilhanan igsuon no nga dunay mga dagkong balod sama ng tidal nga pakita nato igsuon nga daghan sa ang mga nasod ug dili pud sa ato no nga nahitabo unya kini sa igsuon mga ilhanan gyapon ni siya unya katong gibasa ganina nga moabot ang panahon nga ang tawo makuyapan sa kalisang no tungod sa mga paghitabo sa kalibutan unya matay-og unya ang mga gahom sa kalangitan mo kuan igsoon grabe mo na nga sa Mateo 24 nga mga sugdanan pa lamang sa kasakit pero kining mutay-og ang mga kalangitan igsoon moabot yun siya niya usa po ni siya ilhanan igsoon nga nakita na nato nga mga dinaguok sa dagat sa mga dagkong balod no sa mga balod unya kung imong tanawon igsoon bagyo no kanang mga linog kana siya usa po na siya nga ilhanan nga nakita nato sa kalibutan nga mao nay dool ang pagbalik sa Ginoo no mao po na sa atong ikadugang kay ang mga ilhanan nga nasulat sa Biblia natuman naman igsuon o mo pastor. Okay, salamat no. So daghan ang mga nagakahitabo o nakita nato kini nga mga binuhatan, mga kinaiya sa mga tao, mga katalagman sa kalibutan, kining tanan makisunan nagtuan nga duol na gyud mobalik ang Ginoo. Ang ato na lang makisunan kita nga mga tao. Kita nga mga tao makisunan ang kumusta ta? Andam na ba ta kung mobalik ang Ginoo? Pastor, unsa nang pito ka hampak nga ipadala sa atong Ginoo? Palihog daw kog tubag, pastor. Ato nang ipasaysay ni Brother Joel ugma adlaw no? Kay dili na pud igong atong oras igsuon kung ato nang hisgutan ang pito ka hampak. Isaysay na nato, ipasaysay na nato Brother Tony ug Brother Joel ugma sa mga adlaw igsuon sa atong topic. Ato nang pagatulan ang pito ka mga hampak nga gisgutan sa pinalayag. Kung unsa o kinsay maigo niya na, unsay buhaton aron dili ta maigo. Naidighatag si Longong Pito, Juan 6:27, 58-63, hinapi makalimtan kini. Basahan atong hatag ang verse B. Basahon nato palihog Brother Joel, 6:27 sa Juan. Ayaw ninyo paghagui ang kalanon nga mawagtangra. Kung dili mauinuoy haguin ninyo kanang kalanon
nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao, kay sa Dios nga Amahan gikapadayag siya nga tinuod. 58. Mao kini ang tinapay nga nanaog gikan sa langit, dili ingon ni adtong gikaon sa inyong mga ginikanan. Nga bisan pa niini nangamatay sila, siya nga mukaon niining maong tinapay mabuhi sa dayon. Nya sa 63. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. So, salamat kay sa nindot ng mga verse, no? Brother Long ang pito. Ang Diyos magapanalangin. May gabi, Pastor, from Baluran, Tungawan. May gabi niya, Brother Jinpert. Og mga adlaw makaisuna, no? Mo ang atong meeting sa buhat sa workers o elders. O karong Sabado isuon, fellowship nato diha sa Pikalawag SND, Sultan Naga di Mapuro. So, kita ay ta mga kigsuunan karong Sabado pohon diha sa Pikalawag SND isuon. Sa ato nga fellowship mo tapos pud sa buhat diha. So sa ato mga tigpaminaw pwede mo maka-observe, makatambong sa ato nga katiguman diha sa ibabaw sa waiting shed diha sa SND kang crossing Pikalawag na diha simbahan nato diha ison sa bungtod sa Pikalawag. Welcome kay mo isuon sa atong panimbahon, no? Matag Sabado Domingo Sabado ra diha. Atong programa nga gipahigayon sa itong mga magbubuhat diha nga nagpamalay-balay sila. So nanalay isa ka semana nga nahibilin, no? Dalaygon kay Ginoo sa pagkamaayo, no? Unta malampuson. So padayon ta makaigsunan, no? Nga isgutan nato ning mga ilhanan, isgutan nato mga timailhan ang kinaiya sa katawhan sa kalibutan nagtug-an nga duol na gyud ang pagbalik sa tong Ginoo. Muna nga kinahanglan ni gyud tang mangandam matag karon unya kay base unya mubalik siya sa takna nga wala nato dahuma. Okay, ang pagbalik biya sama siya sa kawatan. Salamat sa nag-share sa atong live, Virgie Kadusali Hinol, Junicio Respesto, Virgie Pitogo, Vince Villa, Christine Lambuhon, Raymond Lopez Sahor, Alvin Francisco, Hedmar Tumbo, Junibert Engarcial, Benji Katian, Mel Grace Olivio, George Relieta, Jeanette Gomez, E.G. Marsalinas Tagli, Joseph Hype Mahusay, Aljo Baconga, Daisy Jane Pipito, Christopher J. Labrea, Giseline Hype Mahusay Vendor, Merlita Fernandez Hype Mahusay, Josebel Dola, Zilani Binoya Lambuhon, Virginia Mesa de la Piña Simbahon, Jingjing Larazan, Mark Salsi, Warren Bizerel, Cecil Vance Machuca Salsi, Junard Pipito, Joel Mano, ug sa tanan pa nga nag-share, salamat kay nga aron nga daghan pang mapabutan sa tong ministry diha sa social media, no? Sa bisan unsang paagi makatabang ta sa pagmensahe sa mga balita nining nag-ulahing mga adlaw tungod kay makita nato duol na ang pagbalik sa tong Ginoo. Kinahanglan maandam ang kalibutan, mapasidan-an ang katauhan. Mutuo man sila dili, mudawat man sila dili, ang ato igsoon nga katungdanan ang pagpasidaan. Mao ra man gina. No, ang dili katingala kun adunay mga tawo nga dili mahimuot, mao po naghihimo sa mga propeta sa una. Mao nay nahitabo sa mga manalagna sa una. Ang uban pagani gipangdagmalan, gipangpriso sila. Kita wa ganita katilag prisuhan sa pagwali nato. Ang uban silang Pablo sa una beto ni gipangbato, niagi sila o panglunod nga lunod sila. So wala ra gyud ta ani, layo pa kay ita sinuod bro. Ang ato igsoon nga buhat lang gyud ta sa buluhaton. Sa bisag unsang paagi atong tabangan ang buhat. Tabangi mi ninyo igsoon sa pagpahibalos sa katawhan nga ang pagbalik sa Ginoo duol na nga dunay nagpakamatay alang kanimo kanako nga kinahanglan mangandam ta niining ulahing mga adlaw. Ang kalibutan makita nato dili na gyud attractive. No? Mga balita makaguol, makapabalaka. Pero diha sa pulong sa Ginoo makahatag kanato og paglaom nga luyo di ay niini nga mangit-ngit nga kalibutan aduna siya gisaan nga gingharian sa mga linuwas. Kana kung kita mutuo musalig mutuman siya makasuguan dili ta mo biya kaniya, no? Kaya mulahutay sa katapusan maorgyod ang maluwas. Manang sana sa pangutana
request kabahin sa pito ka hampak. Ang atong oras igsoon apiki na medyo kaayo alang ni ana nga pangutana. So atangin na lang ninyo ugmang adlaw isoon ato nang ipasaysay sa ato nga mga magbubuhat o ato nang saluhan kung naamoy mga pangutana, ikadugang, naaba mo'y mga ideya pod, no? Ikapaambit inyong mga hunahuna diha. Pwede kay na ninyo nga mapaabot sa ato nga programa. Kay mo nay katuyuan, mo nay purpose aron nga ang katawhan masayod, ang katawhan maandam sa duol ug dako nga pagbalik sa atong Ginoo. Nga sa adlaw sa panudya, ang tao makigsunan dili gyud siya ka pangulipas. Wala gyud siya ma-blame. No? Nindot kay atong leksyon kay ginya, dili gyud ka blame ang tao kay ang kaluwasan libre. Ang bisti makigsunan sa kasal gihatag na daan alang sa tao. Muna nga ang tao dili gyud ka panubag nganong wala ka nagsuot og bisti. Nga ang kaluwasan libre man. Bisan ang pinakapobre nga tao sa kalibutan maka-afford. No? Alang sa kaluwasan. Muna nga, ang ato lang mga kisunan kita sa atong kagalingon, no? Muna nga, ang Ginoo sa kanunay, naghimo siyang mga pamaagi o kini nga programa, usa sa paagi makisunan nga mapaabot. Dili man mi maka house to house, personal diha sa inyong panimalay, pero sa inyong pagpaminaw sa radyo, napaabutan mo sa kaluwasan. Napaabutan mo sa mensahe sa Ginoo. Napahibalo mo sa mga kamatuoran nga tingali adunay mga mensahe nga sukad-sukad wa gyud mo kadungog, wa mo kabalo. Kung wa mo naminaw sa programa, wa mo nasayod nga naa di na ingana di ang kagbutod sa Ginoo, ingana di ay ang sugo sa Ginoo. Unya karon nga nahibaluta, kita nay mag-igo, no? Kita na gyud mag-igo ni anang tanan. Kaya ang atong katungdanan, igo ra man gyud ta sa pagwali o ang pagdesisyon naa kanato ang pagtimbang-timbang kung unsay maayo ug unsay kabubuton sa Dios. Ug nga mong katungdanan igsoon to inform ra gyud, no, ang pahibalo kaninyo. So walang na igsoon, no, wala naman tingali mga pangutana. Sunod na pod ugma sa gabi sa mga oras o sa mga istasyon. Salamat kayo sa inyong pakikauban. Salamat sa mga higayon nga inyong gihatag kanato sa kanunay. Salamat sa inyong mga feedback sa mga nag-comment sa atong live. Salamat kayo sa Ginoo ninyo, no? So, alang sa atong hingpit nga pagtapos, gihangyo na to si Brother Joel. Alang sa pag-offer og prayer atong gihangyo ang tanan sa pagduyog niini. Amahan nga mo nga naikaw sa mga langit. Balaan ka sa limbaho na mga Dios, dalaygon ikaw sa katapusan. Amahan ning mga taknaas sa kagabion kami mapasalamaton tungod sa imong nga pagkamaayo. Labi na sa imong proteksyon Ginoo. Huwag nakahimo na sab kami sa pahat sa mga pulong nga gikan sa balaan kasulatan. Ikaw magapanlangin o Dios sa mga nagapaminaw, nagapatalingog niini na utunta ikaw iya kanila sa ilang ngayon nga pagabuhaton. Aron sing anak Ginoo, ikaw magahatag kanila kasing-kasing nga madinawaton sa imong mga pulong. Labi na niini nga estasyon nga imong gihimong instrumento alang sa pagduso sa imong buhaton. Ikaw magapanlangin o Dios sa mga katawhan nga padayon sa pagsuporta niini sa mga tag-iyag tagdumala. Ikaw magdugang pag mga panalangin aron sa anak Ginoo mapadayon kini nga buhat hangtod na niya sa imong nga pagpadayon. Yung mga taknaa Ginoo kami usab bulag-bulag, ikaw maga-safety, maga-proteksyon aron sa ingon anak Ginoo makaabot kami sa among destinasyon nga walay mga kakulian. Kining tanan among gisalig na tugyan ug ilamong madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Naghatag paglao, nakita niya ang kapakyasan mo. Siya andam usab nay kanimo. Dawata ang kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Iandam niya ang puloy anan dito wala na'y kagulanan. Dawata ang kaluwasan nga
damya